And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? You're beautiful, baby. Have I told you that? Ay, naginahanglan sultihan pa ko nimo nga gwapa ko kay nahibaw na kung daan nga gwapa ko. Will you take your hands off my face? Yan o, mahinomdom na ka sa atong gipagbuhat sa una. Oh, Jeric, will you stop? If I kiss you now, would you stop me? Stop tempting me. Are you tempted? Oh, Jeric, I am about to kiss you, baby. Jeric. So stop me if you want. Kay kung dili, I may not be able to stop myself for claiming you again, Phoebe. Jeric. Oh, shit, Jeric. Sorry. Sorry, wala ko tiyo ah. Shit. Did you just push me? Gahi ka magugugod. Gahi na ti kang hubog ka. Ay, ben. Barog, barog. Tabangan ta ka. Dili na. Nye. Ay! Ah! Where are you now? Shit ka! Doon na ta sa giparkingan sa akong auto. Ang akong auto ang atong gamiton. Ipakwala ko niya na ugma din niyang imong sakyanan. Oh, I can still drive. Dili ka naman ganyan hapit makalitok pag-drive pa ba? You smell so good. Pagpuyo. Niya na tayo tungod. Wait. Kupot og taran ako kay ablihan ko na ang pultahan. You really smell so good. You smell like vanilla. I like vanilla ice cream. You know that, na? Naibaw ko. Naibaw ko. Ug mahimo ba pagpuyo? Ay, sige, simot sa akong liog. Ah, okay. Abli na. Sud na. Careful. Diya ka sa luyo. Ah. Ay, stay still. Kuha ang imong tiil aron nga masira ko na kining pultahan. Okay. Oh. Okay, Jack. Ako nang gitarong imong tiil. Unsa ba? Imo na sa nang gipagawas. Eh, don't be stubborn. Di ko dili, dili. Oh, wait, wait. Asa ka? Ngano may bangon ka? Di taga driver. Usa di ko muling ko diri sa luyo. Ato gusto ba nga? Tupal niyo mo. Oh. Nainanok na gid siya. Halos siya ang nakahurot sa tibok botelya sa whiskey nga gi-order ka ganina. O ako masayod nga ingon pa din ni ini ang mahimong dagan sa ilang relasyon. Kitugyan ka ni Api, Jeric. Kay matod nimo, mahal mo siya. Ug siya ang imong kalipay. Pero, nganong mao man kini ang nahitabo? I told you, magmalipayon ka uban ako. But still, gipili nimo ang babae nga matod nimo, imong gimahal. Shit. No. Dili na nako mahimong bakwion ang akong gisaad sa akong kagalingon nga kalimtan ta na ka. Gikalimtan ta na ka, Jared. Naka-move on ako gikan nimo. Shit. Wa ka lang masayod kung unsa ang pagpugong akong gibuhat kaganina. Gusto ka nga akong hagkan. Oh God. I wanted so much to do that. Dili lang ang imong hawak, Jeric, ang gusto ko matilawan pag-usap. Kun dili ang imong kinatibuk-an. Apan dili ka na mahimo. Best friend ko paghihapon si Abby. Ug dili ko kada mahimong hikalitan. So don't tempt me again. I might not be able to hold back, Jeric. Ug patulan ta na ka. Oh, Diyos ko. Kahubog ba ining bata, ah? Salamat sa imong paghatod niya dinhi, iha. Jeric? Jeric! Abs, tabangi ko sa pagsap na niya. Oo, oh, dali. Oh my God! What happened to Kuya? Oh, hubog kayo ang imong maguwang. Ambot kun ngano. Dili maghubog ang usa ka tawo og sama ni anak kun way hinungdan. There must be a reason, Lula. Unya na kita magsulti, Dana. Tabangin na lang miss ni Abigail sa pagsap na sa imong maguwang paingon sa ilang kama. Oh, wait. Magsunod na lang ko ninyo. Nanawag si Andy. Hello, babe. Ah, really? Nagkapasar ka? Oh, my! That calls for celebration! Focus, Abigail! Oh. Focus sa paglakaw. Sorry. Ah, niala kita. Ipahimutan ta na siya sa inyong kama. Help me, Abby. Okay. Hubog kaayo siya. May nalang gani kay ako ang iyang gikauban. Og safe na ko siyang nahatod dinhi. Kamo ang nag-uban? Ay, yes. Nanawag siya kaganina nga nagkinahanglan siya kauban. And so, I oblige. Giubanan ko na lang siya, Abby. I swear. Me, baby. Kiss me. Ay! Jeric! Jeric! Ah! Ay, napabati ang iyang gisulti. Hubog lang siya, Abby. Nakasabot ko? Oh, Abby. Kung unsa man inyong problema ni Jeric, I'm here, okay? I am still your best friend. You know that. Salamat, Febs. Here. Um, Panyo ka na nga nakitaan sa imong bana diha kuno sa ilawom sa inyong kama. Feby. Hayo ka bala ka. Wa ko mutuo siyang giingon. Nakaila ko nimo, Abi. Dili ka makabuhat sa iyang gipasangil nimo. Feby. Feby. Iyon magyud na ang magtiayon, dili ba? Natural ka na mag-away. Pat ayaw tuguti, nga dili ninyo mapatch up pinaagi sa pag-istorya. Ikaw pa. Ikaw ka ang middle woman sa eskwelahan sa una. You always have your ways to patch things up. Huwag dako ko pagsalig nimo nga masulbad na nimo kini. Ninyo ni Jeric. Feby, thank you. Thank you. Nay, nay! Nakapasar ko, nay! Nakapasar ko! Ay, uy, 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 butag na ko, uy. Kasakit na pas akong gusok itaon. Ay, ay, sorry, ay, sorry. Oh, Ay, ay. Ah, salamat. Kung unsa ka kamalipayon, anak, mauusap ka ng akong kipati. Dili lang kay kalipay, kundi puno sa pagdaig ang akong dugan alang kanimo, anak. Pibunga na gyud ang imong mga pagpaningkamot. Imong mga paningkamot usab, nay. Salamat. Way sapayan, anak. Usa ka na gyud ka inhinyero. May anak na kong engineer. Makabot ko na nga akong mga pangandoy. Matuman ko na unya nga akong gisaad kang Abigail. Oh. Matuman na, Nay. Andy. Oh, you seem so excited. Ngano ba, apo, ha? Nakapasar sa board exam si Andy, Lola. Ug nag-prepare kog surprise alang niya. Usa ka party. Sa rooftop sa usa ka inila nga hotel. Oh, that's good. I can't wait for the night to come. I'm sure nga malipay usab si Andy sa akong buhaton na lang niya, Lola. Dali kong nanawag sa kailan akong coordinator sa party kagabi eh. May nalanggani kay wa ko niya palipari. Gosh! Tawagan pa din ako si Feby. She should be there. Ay, oh, husto ba ko sa kong nabati, Dana? Nagapasar si auntie sa board exam? Yes. Oh, husto ka, apo. Ug may surprise nga party nga himuon si Dana alang kang Andy. Oh, mao ba? Mao nga andaman ng daan ang imong ipasulob ni ining akong apo. Come to Lula, Ali. Eh, ako'y makugos ni mo niya sa party ni Tito Andy. No. Apo, kaya pa na ako ang pagkugos og bata. It's not what I meant, Lola. Dili makauban ka ng bata, ah. Lakip na si Abby. Kay dili sila invited. Ah, Dana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!